everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Franco, magpakabuhi ka, Franco. Tubag ako. Oh. Bipirok-pirok ang iyong tabon-tabon. Murag mo aksyon og buka ang iyong mga mata. May ako siya. Yes! Salamat! Salamat, taon! Franco, Ikaw ba ang anghel nga nisugat na ko? Angel? Daron ba ko ni mo wadto ka Nanay Mikay? Franco, Sige. Dat ako ngadto ka nga Nanay Mikay. Franco, Franco, ako kini. Si Babes. Oh. Ako kini. Miss Babes. Thank you, Lord. Thank you. Andy, Chris, pagmata mo. Andy, Chris. Niya sila. Yes. Niya sila, Franco. Andy. Andy, pagmata. Miss Babes, nga naman. Pagmata na. Nimata na si Franco. Buhi si Franco. Tinuod. Tinuod, Miss. Anong saba? Chris, si Franco, Chris. Si Franco. Nga naman si Franco, ha? Namatay na. Parawa mo. Gusto ko kang mamatay na ko, Chris. Ala! Ikaw tulutubag na ako, Franco. Ako, Chris. Oh, Lord! Thank you, Lord! Thank you, buhi si Franco! Suy, sa sugaksa ba? Ay, sorry. Buhi na siya. Buhi si Franco. Nagkita rin Nanay Mikay. Odsa? May kisumbong si Nanay Mikay na ko. Ha? Unsa may ang isumbong ni mo, Franco, ha? Ako siya gipangutana kung tinuod pang naghikog siya. Hinungdan sa iyang kamatayon. O unya, Franco? Unsa may tubag sa imong nanay, ha? Wa siya maghikog. Kundi gisuot siya duha ka tao sa among payag. Okay. Gihigtan ang iyang liog o gibitay siya. Unsa? Ginoo ko. Sa ato ba, gituyo siya sa pagpatay? Gipatay ang akong nanay. Og si Kinsa ang nagpatay niya, Franco. Kinsa magkaagduha ka tao. Ulos nagtapon sa ilang naong. Pero may pangalan nga na-mention ang iyang napati. Pangan? Kinsa pangan, ha? Iyang napati nga Boss GC. Unsa? Sigurado ka, Franco? Boss JC? Boss JC? Ang nagpalayo ang akong nanay. Ug may migunit sa akong kamot. Ug
Nagtuo ko nga mauna ang anghel na matod ka na ako at ni Nanay Mikay. Pero si Miss Babes di ay Sakto ba? Ang among nabati nimo, Franco? o ako magbakak ninyo. So sa ato pa, ang nagpatay sa imong nanay, mao si JC. Miss Babes, ang ibang tuhuan ang akong gisulti ninyo. Nga si Nanay Mikay ang misumbong ako. Mutuo ba mo? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kung dili mo mutuo, kira na ako. Kay bisag sa tingali akong sultihan na ani. Dili gitingali mo to. Magpakisusi ta. Bisag ako. Gusto kong sutahon ang tinuod. Gusto kong ikita si Sir GC. Niari siya din sa ospital. Ano? Nadakpan na siya sa kapulisan. Og dapusilan siya. Gusto kong makikita niya. Oh, Franco, ayaw. Ayaw sa pagbangon. Gusto kong makikita si GC. Ayaw sa pangusog, Franco. Ang imong mga samad. Gilugwayan pa niya ang akong kinabuhi. At Bisag wa pa ka maayo sa hingpit. Pero, magpasiunan akong daan sa pagpasalamat ni mo, Franco. Salamat sa imong pagluwas na ako. Salamat yun kaayo. inangkat ikaw, Miss Babes. Salamat. Niga ko si Miss Babes kang Franco. Kasakit sa dughan ko. Iyang giga ko si Franco. Mo, ni kitudlo si information. Nga nahimutang ni anang maong kwarto si JC. Katong kwanggol nga kani uyab ni Miss Babes. May tuong information nga kabahanay ko ni JC. Og nga gusto kong muduaw kaniya. Ha? Oy, naato'y pulis nga nagabantay. Sir, Siya to? gusto ko nga muduaw ni Sir JC. Kinsa ka? Iyang kabanay, sir. Oh, naka-ID? Ay, ID ID sa senyor. Ang baby. Di ara. Okay. Sige, dali. Sud. Sir, may bisita ka. Kinsay ako bisita. Saan? Si Babes? Dili, senyor. Diyan na siya eh. Siya? Ay napasula. Patyong ko anak. Unsa? Kisa rin niya, sir. Kauban na ako gikurata dito sa bahay. Ila di gikurata ko na. Tuwandos ko na. Mubawas na ako. Natikayang ko, sir. Kadiyot lamang, sir. Muhangyo lamang ko. Patok ako gamay ni anang tawana, sir. Senyor, nabitaw ko. Wa na kay ko'y umoy, sir. Kulata ko ana niya ako kay mutuok ra ko. Nakuyapan man ko ato. Nya kana siya padiwalwalon lamang nako ang dila.
Sige, tuka mo lang. Ay, sa daghang salamat, sir. Buang ka, pulisa ka. Buang ka. Ha? Sumbong ka. Sumbong ka si muna ko. Ipalabay ka kami na buang ka. Pagkasalbahis Imo ko'y niya batok, ng tawhana. Buang ka. May pusa sa bako. Hilom, oy. Kaming tanang babae, gikulata, sir. Ay. Lakip ang bayot. Ug ang driver ni Miss Babes, gipusil pa. Aw, tusukang mata manang. Daghang salamat, sir. Ay lang manang. Ibagi na natos balaod ang tanan. Sas. Ayaw kumkuma ang balaod. Auntie, niya mo ka sa gawas. Dali lang sa ko eh. Huot akong dughan dito sud. Ay, parehas ta. Pero ang saan taman? Huwag man tayo mahimo. Nganong naingon man sa dini nga atong kinabuhi, uy. Nagselos ko. Namiga ko si Miss Babes ito ni Franco. Parehas ta. Nagselosan ko. O sa itong buhaton ha? Chris? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.